Guys, manguha na po big balanghoy among sumanon. Luoy kayo sila ba? Uy, kadagag unod. Anak ka lubog. Mga pagay, butang ang motor niya. Agak ka rin yun. Nyamit lagi kayo nilis. So guys, manguha na po big balanghoy among sumanon. Para negosyo na jud ni. Wala na lain din ho nabili. Hanggat ang isa. Putla na lang dapat sa sana. Sako. Asa pa to? Asa? Amo naman yung kinuhaan. Kumuk-kumuk na. Lepas na eh. Lagi. Kada ko ang dako siyo. Asa? Kani? Kani? Naiba na ninyo wala. Agay. Ha? Naiba na. Hawagon mo diya si Nord. Wala ko ni mga bata, Fran. Hala, Bira! Maibot among. Uy, nabali. Wangi-wangi ya asa anak niya bunot ta kana murag humuk-humuk ba. Butla sa nang lawas. Daghan nag-unod ba? Oh, dala ka. Katol gid kay Berli. Kani? Dili katol kay yang gisuruyan ni kuan ba. Butla sa na di adum ana-ana oh. Tete. Ay la palihog ko hawid lang. Murag city susi try kinahanglan dira ano mabira. Ay kana dili na. Lagi ko ay siya. Niya tutong. Niya, ay dapat na. Okay na na ay. Tama gyud. Hangaka oy. Ang mga naong. Oh, Nay unod. asan sako? Ang sako. Wala na ilain sa ilalom. Wala ilain itunan. Ay kani? Nadaot ko ganito. Ang sama na hotdog pa rin dito ko ay. Tama na na. Ma. Dili ni mabaho og ugma ni butso ni liron ron. Ano man din niya makaya ugma igit ron. Makaya raman. Maaslo man na og gidon niyo karon. Lain na bigbaho man no. Di ugma na lang. Ugma na ang buntag sayo. Tayo. Tututol ko ba? Root crops. Wala dyan na siya ma. Dara. Ay, kadaghan. Kadaming unod, ati. Ay, sorry. Wala ba kay? Kanang wa beta lain gulayon kanang balangoy ba? Wala kang gulayon. Oh, labo man eh.
Basta palagi yuta mo. Muna mong negosyo. Sige, mag-ulan-ulan. Napuno dito yung atin. Dito. Bitin? Asin? O bitin. Pwede gani siya tanan tiya? Ha? Kana gahi naman siya ray kuan naman siya. Kahoy yun ay lang na kay gahi na. O di man. Ang diha. Dito dapat sa kanila. Ay ato mo. Oh. Kahoy naman siya. Ano? Tuig na ko ni kapining ko ana be. Di na ko mabuak sayang. Tama na na. Tanawa ka na pa yan nagnaong oh. Ha? Pala sa atan ng gahi. Be. Ana ano gud ninyo oh galog-gangog. Pwede gini madala. Haluton ta gini. Kani isa kani diri kay pabor. May paguro ni oh. Humukutog na oh. Isa ra pud kabait na dai. Mga kabaw. Luoy kayo sila ba? Uy, kadagag unod. Nanganak na gyud. Wa pa lang ni Coralam ana tatadi amo. Muungwaw ta nila. Katong isa ato tong kwaon. Ta. Time pa day. Go. Pero lahi ra siya tubo di no. Lahi. Sa una man ulan kayo. Bit-bita tayo. Dira kaya kaka. Lubot ko ana. Butay ila. Garay, agaray. Tuon po. Mga? Mag-apil na lang. Pasiyag. Asukar ning kuan. Puto. Maama mo na si kaga. Mo hindi puto mong lutuon kay suman ra. Di ka. Dili hago, dili pud may magsigatang. Magluto Magluto ro gani ko kuha. Kuan, duha ka lunuran. Bayri nang Bayari na ha. Ako mang asukar aning tag 5 kay ini ako pa yung asukar. Ni ako pag nagluto. Oh, di ka bayran among pagkalot ani. Bale nang. Kakan lubot.
Mo pa bay. Butang ng motor niya. Agak ka rin niyo. Ali sosay we. Sosay na kilid. Ah, sige, banto. Ano man sabi mo? Ano nga, anak man si Kuya Ryan. Goy. Siya. Dito kilira. Asan mo sa nilas? Kasi ko lang mo sa nilas. Sige. Sir, tuma. Hawiran lang, hawiran. Bili lang dali na. Lang doon na. Oy, bista pa. Pwede na. Katong Garlin, ano ko ka ba? Medyo hirap na. Kutsilyo dahil. Oh, ano? Kutsilyo ba? Kondula ani wag na rape ani. Yawards. Gabigat eh. Nami lagi kayo nilis. Nami. Yummy. Leko. Nagbitbit na kapatukan. Nagbitbit na mamatay ang sa timad. Ma. Ngunit kung bit nga akong hinam-hinaman dugay na yun. Sa dugay ng panahon. Ngunit ang cornbit bisan sa Amerika. Malami. Magpasalamat ko ni Marans sa iyang paghatag og corned beef na imported. Dagko ka nagtingot. Inalsa. Nagkaon ay. Malag paningot ani basta bukan.